everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. May mo bag mulakaw ka na? Dili, Arnel. Higala ko sa imong inahan. Busa, mahimo na kong muani din sa inyo o magpaabot sa iyang pag-abot. Kinahanglang mahibaw na ang imong inahan, Arnel, kung unsa ka na si Lily. Oh. Kay unsa mo gid mo tuyo sa kong mama, ha? Sultihan ko na siya, nga call girl ka ng asawa mo. Yvonne, unsa ko nang gipanulti nimo? Kinahanglang may baw na si Tita Corazon, Arnel. Sa tinuod nga pagkatao-an ng asawa nimo. Mas musamot nga mahiubos ang imong inahan kung dili siya mahibaw sa tinuod. Kung doon na may angay ang musulti sa tinuod, ako matingali, Yvonne. Kay akong asawa si Lily. Og akong inahan ka ng gusto nimong pakuratan. Lig-o na ka ng inahan mo, Arnel. Kinahanglang dili na ninyo siya ilaron. Hangtod karon. Ingon sa dili ko makatuo sa imong gipanulti. Dali. Kana lang maanad ka na sa pagsagpit ka na sa tinod akong pag-aan, Mami. Pero, ambot, ingon sa dili pagyapon ko makatuo sa kudahibawan. Kinalituan ko ni mo, Mami. Hingpit lang tingali ko mutuo sa imong gingon kung makita ko si Lily. Ang imong anak di makasulti ni mo, anak, Ma'am. Pero nahibaw ko. Nga may ikumpisal siya ni mo. O ang iyang ikumpisal. Laing bakak na sa... Ginoo ko. Mami, gusto ko niyang inaspasar. Oh. Tungkol kinadasyas parang ni Lily. Sa akong kaluha. Pero naranin mo ang tanan, Mama. May mo bang mapauli na lang ko sa isla? O atin ako ipagkatawag ang mga anak ni Anel. Dili mo may mo ipalayo na ako nga akong apo, Dalia. Mami. Miss Lily, di naman kahilaw kayo magkitang kayo. Salamat. Salamat, Pilyo. Kalamigit sa manggang hilang tanawon. Bilyo, mamauli na ta. Madam, may problema mo din, eh? Oo, Bilyo. Pero hangyo la, kutob sa imo madunggan. Ipalapos sa pikas dunggan. Ha? Sige na, mamauli na ta. Ay, salamat. Ay, baka pauwi na siya ko gunul-hunul nga higaanan. Kawa may ayon mo tiyo eh. Pastilan siya. Karon og tog na imong ginuna. Ay, oo, tiguan naman ko do. Natural nga kung kagalingon gid nga akong unaw-unaon. Wag ko asawa. Pag-unahon na, di aso na tubuhaton. Pastilan, ba't yan pamanda ka o sa gihunahon na ni mo? Ako naman nung tiguang mo yung pasagdan. Ano ako may paunaw-unaon ni mo paagi taon, oy. Ga-back up naman ko ni mo na unsabay ka, oy. Tiyo, mas may na magtinabangay ta. Unsam taon ka, oy. Sige na, pag-unahon na diya. Wala tayo tulis yung kaya. Ano laging ako may paunaw-unaon ni mo, ha? Matuong na ko, oy. Bahala ka, oy. Huwag ka, ha? Ayaw, sumunong di ko niyo pagkanondo. Ay, tiguang na ba ako? Unya, di ko niyo palamyon? Lo, kabuang biya ka do. Wa naman gimanawag si Arnel. Nagkagubot naman tingali sila dito. Naon sa masap ko. Nagsiki naman lang ko kung nauna ni Arnel. Wag ko kasabot sa kabalakang akong gibati. Nahadlok ko sa may mo resulta silang komprontasyon. Pero wag ko mahimo din eh. Gawa sa pagpaabot na lang ang manawag si Arnel. Oh, si Arnel? Nanawag? Hello?
Kumusta na? Wa pa mabot sila si Mama og Lily diri. Og gikulbaan ko na. Ha? Di ko mahimutang nga magunahon na gawa pa sila. Unya, diyasan si Yvonne nga nagsamok-samok. Ha? Nagunsa man na siya diha? Gusto mag-apil-apil gud. Iya ko nung sultihan si Mama nga call girl si Lily. Unsa? Huwag ni Charnel. Ikaw lang ang ang musulti sa tanang tinuod nga to si mong inahan. Ug wa na'y lain. Ako na sang gipugnan. Ikaw diyan, Suman. Kumusta man ka? Wa ka layi diha. Wa man. Wa gid kami ngawan ako. Hoy, ngano mo si Mang Mangyug ka? Seryoso atong gistoryahan do. Ina mo si Mangyug ka. Lain yung kagdagan sa utok da. Ay, ganahan lang ko nga magunahon lain ba. Huwag niya detod. Huwag na misita ni mo diha, katong mananagat. Yabag ka? Wala siya mo anhi, oy. Ay, pamaka ka. Mailan na ba na ako kung bubisita tong tawanan ni mo? Kay magdaag itong planggana. O gano'n magdamang kunok planggana? Kay magdaman sa isda. Ang isda iyang isuot sa planggana. Aron doon na siya rason nga mo na diha, huwag mamisita ni mo. Ay, imo na to gisultihan, oy, nga asawa ko nimo. Di na to mabalik diri. Mo ba? Di lang ko mo kumpiyansa. Dili ka kumpiyansahan ng mga lalaki karon. Mas ganahan na sila kung doon na sila karibal sa babae. Na, ambot lang nimo, oy, si Mang... Wala ka tinuod lagi. Bantay bitaw ha. Kung doon ako'y makita ang ebidensya diya, inigpaulin ako. Saba, oy. Bisan usa ka himbis lang sa isda nga ako makitaan diya sa atong nataran. Piti itong tawanan ako. Si Mang, ano nimo sinultihan, Arnel, oy? Tinuod bitaw. Puro magkaniagi kapas mo. Makapas mo gito. Di nga ako problema ang giyato bangron. Sige, manawag rin ko usap. Bye. Yabagon man nag-utok si Arnel sa hay, kalitlag si Mang. Pero, amunsa ko eh. Mura man ko gitikon kung magsimang-simang na siya. Labi na ko mapakita ko na siyag selos. Mura sak mulupa akong atay kasing-kasing. Laos sa tagbayan ni Madam? Bilyo. Kinahal na magkasulti na din kami. Si Arnel. Aron mahusay na ang tanan. Mami, ayaw nagkasabi si Arnel ha. Depende ni siyang itubag karon sa ko ipanulti niya. Kung muli kay gihapon siya sa obligasyon nimo, makatilaw na siya nako. Madam, kalma lang madam ha. Basig malik sa taglakaw ni padong hospital. Walang ko magkauyon sa tanan na hitabo karon. Mami, lagi. Ayaw na lagi padasi magibate. Nga naman day, madam, unsa may problema? Wa Bilyo. Ang imo lang pagmaniho ang ati manadiha. Sorry, Miss Lily. Dili naman hinuon ko makagawas din si Castro. Tungod sa kahadlo ka papaulion ko ni Arnel. Pero dili gid makapugong si Arnel nako. Karon inig-abot ni Tita Corazon. Bukingon ko na gyud kining Santa Santita nga Lily. Yan na kitas bye, madam. Mami, ayaw lagi padasa kakurat sa mga pangitabo ha. Ayaw ka bala ka. Aga ka na lang ko sa sod. Sure, Mami. Gunit lagi sa kong doktor. Madam, sulti lang hag, dili makakaya sa lawas. Mami, dali na. Gunit sa kong doktor. Dali. Manood na ta. Parang padong na kinis pagkabulabog tanan. Mas maitingaling mangandam na lang puntaan sa kong mga gamit. Aron ko kinala mo paulin ako sa isla. Makapauli na ko. Wala ko nila yung padul nga nahitabo karon. Gawa sa kakupot. Dali, Mami. Okay na ko. Ayaw na lang ko guniti. Makaya na ako ang paglakaw. Ikaw noon ang pag-amping ug maayo. Kaya basi mas lahit ka. Madakdak. Nilimay mo madisgrasya ka kay babdos ka. Okay. Hinila sa paglikaw. Ay, kaniya ka na, Lily. Panahon na nga magkabuking ay ta. Ayaw ko kagita, Arnel. Arnel, ayaw mi sugatag sapot. Kay gikan mi sa lakaw. Ma, kinala may baw ka na sa mong tinaguan ni Lily. Nahibaw na ko sa inyong tinaguan ni Dalia, Arnel. Ma, unsay Dalia? Siya si Dalia, dili ba?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!